Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa at Kilis. Namakak ka! Miingon kang nawa ang imong cellphone, pero ang tinuod, tuwa sa imong uyab! Unsa? Uyab? O salbahis pa kayong manubag babayhana? Giinsulto pa ko! Hoy! Ang gusto ko, nga iatubang mo na ko ang imong uyab nga naggunit karon sa imong cellphone. Kaysa imong atubangan, puroy. Leksyonon ko siya. Aron iyang mailhan kung sikin sa ning iyang gikabangga! Madam Doria, Madam, taon-taon naman taon tong nawa akong cellphone, Madam. Tingalig, ang nakapunit adto, mo'y gikasulti ni mo. Unsa? Lagi, Madam, mo'y taon-taon na to. Niya naman ganin bago na akong cellphone, Madam, oh. Ay, kadiyot lang, ha? Ay, kadiyot. Be. Kadiyot, liya man gani akong cellphone, be. Kaya akong suwayan tong tawag. Akilis, adto na ko ha, kay klase na nako. Og kanang cellphone nimo ayaw nag-ipuwag. Atangi, basig man nawag og usab tungil at kaig sinultihan nga babae. Oh, ate Nancy. Sama sige hapon, ayaw paglaag ha. Oh, ate. Sige, bye na. Nako naman ako may pasangil. Kung manang manawag pag-usab. Oh. Ay, kini, tabagon ko. Hello? Kinsa ka? Ikaw may nanawag na eh. Ikay pala og una kung kinsa ka. Hoy, tonto. Ako'y tagiyahin ng cellphone. Oh. Siya ko nang takiya. Hello, oy? Hoy! Hoy! Diin mo punita ang akong cellphone, ha? Hello? Unsa may ko itubag. Tubag, oy! Dili may pumusulti ko sa tinuod. Kaya basig, dili na lang Hello? ako siya mailhan. Nga wa man ka mo tingog di, ha? Hoy, naibaw ko, naminaw ka bata, oy! Ayaw lang ka, adlok! Di man ko maldito ba? Mangutan na lang ko, di man na mo makiti akong cellphone, ha? Wa man ko mahibaw nga kinitaan din eh. Ni, kuan man, pinalit man sa kong ate. Unsa? Batang lalaki ang nakatubag nimo, puroy? Oh, Madam Doria, katlo din mong gikasulti, ang iya de ko tong ate. Karon kay milakaw naman yung ate. Mong siya nakatubag. Kun mauna, danihan ang bata ang makikita nimo. Hatagig kwarta kunuhay. Kuhaon mo balik ang imong cellphone ug uliis sila sa kantidad silang pagpalit. Kay gibalik ya makana nila. Ay, oh, Madam. Ay, matod pas bata, Madam, nga pinalit ko no sa iyang ate maong cellphone. Ay, lagmit nga gibaligya sa nakakita. Api lang simpakan to. Pero ang bungutan na, Madam. Nganong naabot man din sa syudad ang akong cellphone, Madam? Nga layo raman unta tong giadtuan na mo ni Upaw. Ngano? Nakasiguro ka ba gyud, puroy? Nga didto gyud mo mabiyai ang imong cellphone? Ha? Ayaw na paglangan. Madam, Buhata karon dayon. Pakikita itong bata. Kay nagkinahanglan kong ipuli kang Jeric. Madam, Dili ba wa man mo'y nahimo sa pagpangita kang Jeric? Pues ayaw usiki ang panahon. Tawga og usab ang bata. Ug buhata kutob sa imong mahimo. Aron madani nimo siya sa pagpakikita nimo, puroy. Buhata ang tanan. Nakasabot ka ba, puroy? Unsa? Oh, ate. Pero, wa ko masugot. Unya, nangutan na sa tong address ini. Unya, imong kitug-anan, Akilis? Woy, Oh, laki ha. Ako'y makikita ng animal. Unsa man, miangkon ba siya nga siya ginganlag puroy? oh,
Siya, Ate Lenasil. Uy, madam. Puroy. Madam. Sige. Oh? Sige dayon, tumaga dayon. Ito magunit, madam. Kadiyot ha. Hello? Ikaw ba si Puroy? Yeah? Kunwa ko masayop. Ikaw ang ati atong bata sa... Unsay gusto mong mahitabo karon Puroy? Oy. Imo bawion kining unit nga ako nang napalit? Kana day. Ay, unta, oo. Pero, akong bayran. Ulian ko ikaw sa kantidad sa imong pagpalit og palabuan ko pa noon. Kung usa ka gatos kadoble ang kantidad sa imong pagpalit, okay na kayo. Ulian ako. Ha? Ngiga good. Lagi, sure. Unsa ka kabilyonaryo? Og unsa di ay kamahinong danon kining imo phone? Nga gastuhan man gid nimo og dakong kantidad. Duna ba'y pulawan nga gitago mo dinhi? Ako magkamedya. Abi mo, magkapaybuhong kaya? Kung nanong imo pamanggid ning kuhaon nagbalik na unta, baratuhon raman ning cellphone na. Abi nimo, ani magun nila, day. Tungod kay kana bang akong cellphone ba? Doon na magunay, kana bang gitawag nilang sentimental value. Okay. Mao na siya. Nakalusot ka anang bahina. Nan karon. Unsay gusto mo? Bitaw day, wa ko magkomedya day ha. Seryoso biyagi ko day. Doon na sentimental value day. Mo nang ako ginang kuhaon day balag pila. Basta magkita ta, ha? Magkita ta. Busy ko, dili ko pwede. Mau ba? Ang imo na lang mangod. Kana ko musugot ka. Sige, pero asa man mo mag-abot? Sige ka na ba? Pila naman na edad ang mo mangod ay miss lang ha. 13. 13? Puroy. Sige. Pakikitai, Puroy. Day. Kining, asa man ang inyo, ha? Ni Aramis sa syudad. Og isulti lang kung asa mo mag-abot. Okay. Ako'y magpilis dapit kung asa mi mag-abot. Asa na, dapita? Ate Lenasil. Doon na din sa atong gipuy-an. Pasagti lang. Kay ubanan taman ka. Pero, dili lang kung magpakita niya. Ikaw lay makikita niya. Unya ako, naara ko sa inyong duol. Basta ako rin may bahon ako. Kano sa mo ko namin magkita, ate? Karong gabi Alas 7:30. Sige. Mangandam ko, ate. Kanaog na, Puroy. Madam, manaog na ko ron. Okay na, ha? Kanaog na. Lagi, madam. Manaog na ko. Sige. Og paminaw. Doon na pa di ay. Pakanao na ang bata. Pakanon. Dayon danihaan ang binandol nga salapi nga naanin. Og dayon, agniha nga ihatod siya nimo sa ilang gipuyan. Ang higa na ko ni madam, ha? Mura kong feel dato, ali. Dagan kay ko kwarto. Ay napagdagang istorya, Puroy. Nakalitan lang ko, madam. Sige na. Lagi, madam. Makalakaw ka na. Og siguraduha nga dili ka mapalpak. Sila si Divino ang backup nimo. Madam. Areglado. Okay, madam. May pisto na sa Ate Lenasil sa atbang lamisa. Ako, magpaabot ko din sa tao. Taas ko nagbukto niyang gisuluba. Kulor puti. Kinantawa na. Siya na tingali na. Ay, do. Ikaw si... Kita ganito yung ana. Butchoy. Ha? Ako. Ay, daan ko pa. Ikaw ba si Puroy? Yeah, I'm Poroy, okay? Ako, Uy, baya. Sorry kay nga nalangan ko, ha? Wa pa manggug ka lagi mag-order. Order, oy. Kadiyot. Ako na lang. Waiter! Dali, ha? Mag-order ko gatong makaon dong, ha? Waiter!
sila i-picture. Pinaagi ining akong cellphone nga may kamera. Nakuhaan ko na sila. Oh, iyang gisapungan ng baba ni Achilles ang nagdani ang panyo. Hoy! Unsa na? Ala, oy! Wala, naunsa na, oy! Naunsa na! Nakuyak pa na siya. Ako siya alsahon kay dadon akong doktor ha. Tabi ninyo, tabi ha. Tabi sa kadiyot. Panghod ako! Pag-ali dia, miss. Kinsa Ako man ka, na miss? panghod! Naunsa ka? Ha? Ako ang maguwang ni Butchoy. Iya man kong amahan, miss. Ikaw, maguwang na ka. Ako, amahan man ko. Sorry ha. Huwag ko magkailan nimo. Hawa di, hawa. Oy, ay mo paglangan ako ha. Kay, idalik ko ang akong anak sa iyang doktor. Ayaw, lagi kali dia, miss. Guard! O si guard. Guard, pagtawag mo pulis! O si pulis. O sige, guard. Oy, ipadakot ning babayana nga nagpakaroon ingnog, igsoon sa akong anak. Papawaan ning babayana, guard. Kani. Kani, sige, babag lang ko lagdali ko. Aron, di ka maamo ha. Kung dunay daot ang may tabo sa akong anak ha. Guard, sige, dakpa ni. Kala, dakpa na. Buhi ko! Buhi ko, guard! Ako ang taho! Buhi ko! Madam! Kumusta na, Puroy? Ay, ako na guni, madam. Ako na guni. Mission accomplished, madam Doria. Ni asa kong tupad ang bata nga si Butchoy. Congratulations! Thank you. Proceed sa bahay sa kupan. See you there. Okay, madam. Bye, madam. Ay, kwarta na sa. Oy. Asa ko naman ito, Puroy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!